Atong isgutan ang usa sa mga rason nganong mo fail ang usa ka tawo nga ni-join og networking. Una, dili kayo dako ang ilang damgo. Meaning, ang ilang gusto, ang ilang gikinahanglan. Di na gusto, kinahanglan man. Sa English, ang gusto is want, niya ang kinahanglan kay need. Laim sa kayo, I want is my need. No? Ang ilaharang ganahan makuha kay ang ilaharang kinahanglan. Kakaunan sila, pero ang ilahang gusto, ang ilang dreams, gamay ra kayo. Gamay ra kayo ilahang gusto nga kung makasugat sila og lisod, makasugat sila og problema, makasugat sila og failures, mas dako pa ang failure kaysa ilahang gusto. So hindi mao ni ilang gusto. Dayon moagi ang problema, di na siya kita siyang gusto. Natabunan niya ang gusto. Pero kung mas dako imong gusto, nya mo ni ang muali nga problema, kita gyapon kasi mong gusto. Kung gamay ra imong damgo, gamay ra kay imong dreams, mas dako ang possibility na mo fail ka. Dili ka mo succeed. Kay mundang naman ka. Mundang na ka kay tabunan man imong gusto kaysa problema. So, mao na usa, no?